aming gihatagan ng panagingnan diya sa ilang kinabuhi, abyan diya sa ilang pakikuban kanamo, panabang diya sa ilang pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghang kaayong saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugo ng makabut namo ban kanila, ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo busawban sa mga anghel ug mga arkanghel, o ang dili mahisip nga pundong sa mga santos, nag-aawit kami sa imong pagdaig diha sa walay puno nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit mong yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitasan, dagunang nangani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niini mga gasa, aron mahimo kinihalang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ang Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo, siya mo balik aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giinsip nga angayan nga moatubang moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo 14 among Santo Papa, ni Alberto among obispo tanan nga mga kaparian ug kini katawhan nga imong gitigom karon. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, hilabi na sila nga among gihalad nining santos nga misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Santa Maria inahan nga ulay sa Dios, Senyor San Jose, iyang ulay hinigugmang esposo ban sa mga apostoles, kang San Isidro Labrador nga among patron, o tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa tanang katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon og himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag nga na kanimo makalagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Amen.
magampo kita sa mga gamito nato mga pulong itudlo sa manunubos. Amahan na mo nga nasa mga langit, paglayo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuong, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagad daw, ihatag ka namo karungan nawa, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, og dili mo kami itugyan sa panulay, inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatay kami sa kalinaw niining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamo, sa nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, hanggang humugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagayon ka sa iyong mga apostoles, kalinaw ibino kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw kamiusa. Ikaw buhyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanino. Ipakita ta ang timaan sa panag-inig sunan. Jesus name. Atagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan, mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, ang aking malawat Kanino ipamulong lamang lamang